O karon kay atong tirada is manok na iturbo na to. So kani gibutangan na nig tanglad og spices, mga pepper, tanglad, sibuyas, og patis, og asin para ma-preserve ang ihang flavor. Atong gipabukalan og mga 15 minutes. Then muna na siya ang result. Ya, paghuman, pahiran din na nimo og patis para mo parat ni sa diyang yung outer layer. Ya, tanawa, mapula-pula na ni siya. Ato ding iset ang atong turbo. So, ano atong turbo? Oh, turbo hers na to. Set na to og pinakakusog. Kusog niya. Kuha na sa 15 minutes. Kana. So, kana. Waton sa na to. Ato sa plug ato turbo. Before ato turbo. So, sa plug. Okay. Plug. Okay. Kaning turbo kay nam din siya i-switch, kani siya switch na siya. Ano ni mo na. Set sa nimo ang pinaka kani temperature. So akong pakusgan sa kay first pa man. So mainit. Nya 15 minutes nya. Kani din. Oh, no. So muna na siya. Mag-circulate na ng tuyok ang init. Crispy kay ng manok mura nag-roast. Mo ganing roaster ni turbo roaster kay gi-roast. Luto na first part. Crispy. O bukal-bukal na. Okay. Lock. Set na itong pinakakusog yapon. 15 minutos. Apit na maluto. Less than 1 minute. Crispy na kayo guys. Piti na. Yay! Ya, kuha na bukal ng manok. Oh. Super hot. Ayan! Luto na. Kutangan niya. Be, itong suwayan, be. Ano sa imo? Sabaw sa utan. Lutawa, oy. Oh, luto kayo. Sabaw sa utan ba? Sige, di ka ba nung niya? Lagi tanglad, oh. Oo, kung gipapugnaw. Humutas tanglad doon. Maramix. Okay, chicken. Sabaw na sa utan. Paksit na din, oh. Luto kayo. May mo di ay. Fights.